Good morning, Agusan del Sur. Ano sa tanaw ni balik sa to ang tulumanon. Sa tong bulaton sa pagbudyong sa may balita. Pagbudyong sa kamaturan maitud sa gugma. Kaluoy o pagkamayo sa Dios matag usa na to ka kinabuhi. So alang sa tanan to mga suking pigpaminaw, maayong buntag, maayong buntag kanatong tanan. No, kumusta? Kumusta atong mga kaisunan diya sa kahanginan? Ha? Kumusta nga itong mga kaisunan diya ni Kristo Jesus? Sa tanang mga nag-alagad sa Diyos, sa tanang mga nahigugma o Diyos, sa tanang mga katauhan nga buot yun mga lagad o mahigugma sa Ginoo. Sabi na sa mga katatayan, mga kananayan, mga kabataan, mga lutang dalagang lulog-lula sa matang panimalay. Maayong buntag. So, I hope na nata sa may panglawas kanunay, na ang matag pamilya na sa panaghiusa, na sa kalinaw, kalipay, tungod sa gugma o kaluoy sa Dios nga gitugutan nato nga mamuhat sa matag usa nato ka pamilya, no? Labi lagi sa mga tatay gikinahanglan yun ang ato ang pagtagad, ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Ingon nga kita maoy leader o maoy kitay nangulo sulod sa itong panimalay. Kita gid kanunay mag-una igsuon, no? Kitay mag-una kanunay mahimot ang ehemplo. Ingon nga si Kristo atong ehemplo, no? Ug kanang pagka-ehemplo nato diha nato na makaplagan, no? Inaagi sa pulong sa Dios ang atong pagka-ehemplo sa atong pamilya, sa atong mga anak, no? Diha kita matutuon og sangkapan pinaagi sa pulong sa Ginoo igsuon. Kaya tibo kasulatan gisulat uban sa ramdag sa Dios, mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway o pagtudlo sa pagkinabing matarong. Aron ang tanan nag-alagad sa Ginoo masangkapan pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Padayon nagi mga kuanisuon nga mo bot mo balda isuon, no? Pero sige lang kay inyo mo yung masabtan isuon sa kung tingog nga murag pidungan o kay tungod na ay gipingot ko ba. So, pero lang sige ato ning sa gubangon, no? Pinaagi sa grasya sa Ginoo. Di ito mapong ganigsuon nga ang iyang pulong dili sang ikasangyaw yun isuon. Amen. Makaisgot ko siya mapulong. So, ang atong isgutan niyaging kaghapon isuon, no? Ang kamatayon ni Hesus Kristo. No, ang kamatayon. So, nasabtan nato nga ang iyang kamatayon sa cross, no? Nagdalag yung dako kaya natong panalangin. Taliwala sa kahimtang sa tao ato ang isgutan to ni agi mga adlaw nga kita di ay usa ka miserable kayo nga tao, no? Kay tungod sa ang nawala sa tuwa maugayod ang kinabuhi. Atong kinabuhi isuon nga kana bitaw na atay koneksyon sa Dios. Kay kanang ang tao nga nay koneksyon sa Dios mao na ang tao nga buhi. Dili buhi sa ato ang lawas kundi buhi sa espiritu. Buhi sa imuhang urog nga dili makita. Kaya lagi kita nga tao kung ato ning ihulagway, ang hulagway nato, ang figura nato ingon aning suon. Espiritu nga dunay kalag nga nagpuyo nini nga lawas. Mauna ang ato ang hulagway. No, mo na tong hulagway. Mo nang dapat makabalutas tong hulagway aron masayod ta kung sa itong himuon. No, aron dali na itong masabtan isuon ang pulong sa Ginoo. Kay kung dili na ito na masabtan isuon ngayon na itong hulagway, lisod ta makasabot sa pulong sa Dios. Sabi na yun maingon ang pulong sa Ginoo.
Masimple lang yung kayo isuon ang Mateo 4:4. Unsay giingon sa Mateo 4:4, ang tao dili mabus tinapay lamang kung dili sa mga pulong nga nagawa sa baba sa Dios. Kung wa ta nakasabot isuon sa urog nato, no? Sa ato ang pagkatao, kanang tinapay dia og ang pulong sa Ginoo, murag isara nato na, no? Murag isara na siya nga ang tinapay ug ang pulong sa Ginoo para sa unod. Kaya ato ang pagsabot, nagkinabuhi lang kita sa unod. O diba? Kasagaran, mamungin na sabtan. Pero di ay, kung nasabtan na ito atong urog, nga kita na nga tao, espiritu nga adunay kalag na nagpuyo na yung lawas, masabtan na ito iso ng Mateo 4:4. Kaya naman, ang Mateo 4:4 nga giingon, nga ang tao dili mo bis tinapay lamang kung dili sa mga pulong nagawa sa baba sa Dios, nga ang tinapay para na sa imong makita nga ikaw nga mao ang imong lawas, o ang pulong sa Dios mao na ang para sa imong dili makita nga ikaw katong espiritu isuon nga og kalag, mao na ang dili makita nga ikaw nga ang gikinahanglan mao ang pulong sa Dios. So, mao na ang duha ka klaseng pagkaon, duha ka klaseng pagkatiman nga angay nimong pakabanaan. Mao na isuon nga usahay na pagkabana lang ta sa tong lawas nga madugta. Grabe yung pagkatiman nato niini. Nag-iingnan na ni Jesus o sa gingon ni Jesus, ayaw ka mo kahadlok na mo patay sa iyong lawas, kundi kahadlokin ninyo yung Diyos na mapatay sa inyong laglag sa inyong lawas o mo tambog sa iyong kalag dito sa impyerno. Nawara ko ni Soon unsay punto ni Giniso Kristo. Manag-iingon ni Ginisos nga ayaw ko mapaghapos sa pagkaon madaot. Kung dilit inguha ahinon yung pagkaon mulungtad ka sa kinabuhing dayon. Kaya nga naman, wala si Ginisos isuon, wala niya gi-highlight ang imuhang unod. Wala niya gi-highlight imong unod nga maugi pinakapokus sa itong atimanon. Di man tangli uwang man sa mingon nga di na ginato atimanon, pero ang buot sa ni Jesus pangingon niya nagsuon nga ayaw ko mapaghapos sa pagkaon madaot. Ulit inguhaan yung pagkaon mulungtad ka sa kinabuhing dayon. Nga dili ta magpaghapos o dili nato ratutukan ang mga material, mga butang, ang mga gikaiblan sa itong mga mata. Dili ta taliya makatutok o dili ta angay magpaghapos. Di ta angay nga gawngan. Dili ta angay isuon na kontrolahon sa maong butang. Ikini itong lawas isuon, pwede rin mo kontrolar ni mo. Labi nagsadaghan nga gikaiblan ana, daghan kayo nag-demand para siyahang kaayuhan. Kung ialay na ito diya itong kalag na nag-iingon sa pulong sa Diyos nga ang paggunaw na kanunin sa mga butang awhanon or lawas ng kailibgon mosangpot sa kamatayon. Apan ang magunaw na kanunay sa mga butang espirituhanon mosangpot sa kinabuhi o kalinaw. Mao na isuon nga ang kaning lawas ato bisang saan pagkatiman di kini makapahimulos o kinabuhing dayon. Kaning lawasa ba? Kay gani sa pagbalik ni Jesus nga dili ta mamatay in physical. Namogi pagbalik ni Jesus namogi buhi sa physical. Usbon gani gyud sa kalit sa usalang kapamilok. Mausab kay wa gyud dugo og unod nga makasulod sa giharian sa Dios. Usbon gyud ang katong nangalagad sa Ginoo mabanhaw. Uman kita nga buhi atong adlaw muuban kanila o mukayab uban kanila sa pagsugat sa atong Ginoong Hesus. So naay walig suon naay himo ng Dios nga usbon ta. Na mabasa na isuon sa 1 Corinto 15 kuan man na 40 na to 55 na mabasa nimo na diha. Nasa kalit usbon ta sa usalang kapamilok, no? So, mao ni isuon nga kini ato ang kinabuhi ning ibaw sa kalibutan kung dapat masayod ta kung unsa ang ato ang kahimtang, unsa ang atong urog, unsa maron makabalo ta unsa ang ngay natong himuon, no? Nga di ay kita nga tao sa kalibutan nga nagpuyo kaning kalibutan na di lang ta magatiman sa tong lawas. Kay kaning lawas to madugta ra gyud ni. O dili lang ta magpakabuong sa mga butang o unahon ang mga butang material kay mawala ra na ang tanan. O kung naamang kay makuha ni soon maangkon man nimo ng tanan, pero ibilin lagi hapon yun na nimo kay gipanganak ka nga walay dala mo panaw ko taning kinabuhi ang away dala.
Di ba? Ono Timoteo 6:7 man siya kung di ko masayo. Ato lang tanawon be. Tanawon na to. Ono Timoteo 6:7. Oh. Aron ato yung mapumalandungan, no? Sige, basa ta. Kung naamoy mga Biblia diha, pwede mo ukabigsoon. Ono Timoteo 6:7. Oh. Ingon diri, kung sabay atong dala sa pagkatao nato din sa kalibutan, wala. O kung sabay atong madala inig kamatay nato, wala usab busa angay kitang makutinto kung makakaon o makabisti. Oh. O nilisod sa tao isuon. Kaya ang tao, ang unod baya nato, di na makuntinto. Pero mauna ang atong pagkigisugan isuon. Nga, do ang atong unod na demand man na isuon o kana bitaw mga butang na mo nang mupil kag way pagkakuntinto. Pero sa dahom sa Ginoo nga naa kanimo pinaagi sa Balang Espiritu Santo nga gipadala or gihatag sa Dios sa matag usa nato ug ipapuyo sa matag usa nato kasing-kasing mabuntog nato na igsuon. Importante nga ingon nga gipakatao ta sa espiritu kinahanglan mo tubo ta diha sa espiritu man ang gikinahanglan gyud nato ang pagtubo mao nang gikinang tagbukaon ug pulong sa Dios aron makabarug ta ang ligon. Manang ang tao nga wala gyud basa-basag tulong sa Ginoo huyang gyud ang spirit. Di niya maigsuon masuklan ang iyahang unod kay ang pinakakaaway nato isuon kaning atong unod. Kay sumpaki yun ang isuon. Kay unang naragad ang Ginoo kinahanglan seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Nagsugod man sa kinailaw man nato isuon. Nagsugod na sa una kasing-kasing. Before na mo manifest na isuon sa matang usa nato ang kinabuhi nga makita ang nagiunan tong Ginoo nagsugod na sa tong kasing-kasing ug una-una. Desisyonan man nimo na. Tungod kay na kay nasabtan sa mga butang espiritual. So, kung sa mga espiritual ng mga butang, di mo nakita isuon nga importante ni kasi mo kinabuhi. Kaya naman, espiritu ka. So, nga doon ay kalag na nagpuyo na nga lawasa. So, kanang espiritu ni mo, ano yung pinaka-bida sa imong kinabuhi isuon? Ha? Usay ang ato ang gibida ison kanya ato ang madugta ra nga lawas. Kinanglan ang ibida nato kini ato espiritu kalag. Kay mauni ang mulungtad. Mauni ang gihimo nga sama sa dagway sa Dios. Kato maingon niya nga himuon nato ang tao sama sa dagway. Dili man ang ato ang lawas ison na makita nato. Kato man nagpuyo yan ang lawas. Oo. Mao bitaw nang sa dayang magkinabuhi kay suon nga kaya naginiyahan sa Espiritu Santo kung magkikitugutan nato nga ang Espiritu Santo mamuhat ato kay dito utas may balita may tawag sa atong Ginoong Kristo gikan at may balita nga mawang kamatayon paglubong ug paggaban na sa atong Ginoong Kristo kadiin nahiusa tani ini mao na igsuon nga nakabaton kag bag-ong kinabuhi kung saan ang bag-ong kinabuhi isgutan diha natawo kada sa Espiritu mao na gikinahanglan kag pag-atiman diha sa Espiritu mao na makasimba na ta natay compatibility sa atong